Ni sakay ko og eroplano adtong miaging semana. Unya na ko nasabay nga pasahero nga grabe ka hubog gid. As in hubog gid kayo. Unya sige sa kapukahon sa kaning stewardess. Pukaw siya, sir. Sir, mata na sir. Sir, mata na sir. Akong gingnan ng stewardess nga. Ma'am, pakatulugan lang siguro na ma'am kay ubog na ba kayo na? Sagdi na lang di ang matulog. Yan ang stewardess nga. Di man pwede sir, kinalang ginako nga pukaw ni siya. Kay mao man yung piloto. Uy, shoutout din ako ang mga followers na ako diya. Especially kang Franco Just That, Che Almonte TV Vlog, Leave No Trace, Dirtbag Homie, og kang Kagawad Tonix Bainon, kulba ka ng Kagawad ya. Og tanan na member sa Sidlis Ban, si Nervin Talugco, Ismundoy, Charlon, John Berhill, og si Sayos Wayan. Palihog din kong subscribe sa akong YouTube channel o follow sa akong Facebook page. Ang dili mag-follow o mag-subscribe, mga palaigit no.